Amen. Okay, sa magkausap pa mayong gabi, welcome sa Ladder to Heaven TV, sa tanan nga naa sa YouTube, sa TikTok, o sa Facebook page. Salamat sa inyong antabay. Okay, na ay nagpa-shout out di ay before ta magsugod. So ako ang pasalamatan ng Palermo Clan kay matod pa nila pa-shout out gaw nag-subscribe mi sa imo. Og salamat sa Ginoo sa akong mga paryente sa Davao og sa uban pang sulok sa Pilipinas. Og salamat sa mga kaigsuunan sa virtual ministry sa Ladder to Heaven. Kitang tanan ako anak sa Dios. Ang akong kinabuhi iya lamang ni Kristo. Si Kristo alang kanako. Walay labot ang yawa nako. Amen. Atong kanunay ideklara nga walay labot ang yawa sa ato. Nakarong gabi iablihan nato atong Biblia sa Matthew chapter 10. Matthew chapter 10 verse 32 to 33. So basahon ako. Kung kamo nga naa sa YouTube, pwede mo mag take note aron ako. Inyong ablihan inyong Bible diha sa inyong panimalay. Ang muila og muangkon kanako atubangan sa mga tao, ang kunon kuusab atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. Kaya atong isgutan karon ang pag-angkon or pag-acknowledge sa Ginoo. So giunsa nimo ang Ginoong Dios pag-acknowledge? Kung tan-awon nimo ni kini nga context naghatag og warning sa tanan nga nag-ila og nag-angkon nga sila naay Ginoo sa kinabuhi. Warning ni siya sa tanan nga nag-angkon og nag-ila nga naay Ginoo sa ilang kinabuhi. Kay mahimong ang pag-acknowledge is a general form ni siya. Ang pag-acknowledge, are you listening? Are you with me? Ang pag-acknowledge, general form. Dili lang kay isa lang, adunay day duha ka sides ang pag-acknowledge nato sa Ginoo. Nga matod pa niya ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tao, ang kunon kusab atubangan sa akong amahan inig-abot sa panahon nga mga tubang tangtanan sa hukmanan sa Ginoo. Apan ang dili muangkon or mulimod, mo deny nga siya ako dili kusab ang kunon at ubangan sa akong amahan dito sa langit. So ang pag-angkon, ang pag-acknowledge adunay duha ka sides. Number 1, pag-angkon by words o pag-angkon by deeds or by character. Mahimong sayon lang ang kunon nga kita na ay Ginoo. Mahimong sayon lang. Pero ang uban, maulaw sila mo angkon, kay mahadlok sila glutoson, biay-biayon, kay kuno nahimo ng sumusunod ni Jesus Christ. Okay. Sa unsang paagiha, nga ma-deny nato atong Ginoo. Dili nato siya ma-acknowledge, dili nato siya angkonon. Sadyang na mangutana sa imuha, sadyang imuhang relihiyon mo, sadyang imong simbahan. So, maulaw siya. Bisan gani ka nang maadto ta sa kananan. Adunay mga Kristohanon nga maulaw, magampo kung mangaon sila sa restaurant, kung naa sila maabtan sila kunyari sa mall, maabtag tig paniudto, maulaw mo ampo sa pagkaon. Kay basig ingnon sila nga, hala. Yeah. Kinahanglan nga ato ang ipadayag ang Ginoo og unsa siya kaayo sa atong kinabuhi. Kung maulaw gani ka nga inunon ka Kristohanon o maulaw gani ka lutuson ka,
mahadlo kag lutoson ka o maulaw ka, mahadlo ka nga yaga-yagaan ka, but pasabot dili nimo kaya ipaglaban ang Ginoo nimo. Munang walay dapat ikaulaw. Ang Muslim dili sila maulaw nga Islam believer sila. Dili sila maulaw ang mga Buddhist, ang mga Hindus, dili sila maulaw. They're proud of their belief. Ang mga Kristiyanon, proud ba sa belief nila? Mao nang nga daghan kaayo magduha-duhag tuo kang Jesus Christ tungod kay ang mga sumusunod ni Kristo Jesus, labi na karon sa generation karon, wala na klaro. Wala by courage to defend the faith, the belief that they have. Hallelujah. Munang kinahanglan atong ipakita nga atong ipadayag munang by words, atong ipadayag proud ta dapat nga ako anak ko si Ginoo, ako Ginoo sa kinabuhi. I am a believers of the Lord Jesus Christ. Dapat proud ta. Pero kana siya, isa lang na siya sa importante sa pag-acknowledge. Napay importante kining by deeds, acknowledging God as a king, as a ruler of your life, pinaagi sa imuhang kinaiyahan ug batasan. Hallelujah. Ang pagdeklara sa pulong lamang dili pa enough, dili pa siya maoy basihan mo na kompleto nga uy anak ko sa Ginoo na, ako nang giangkon nga ang Ginoo ang ako ang Dios, ang ako ang hari, ang ako ang master. O, dili nang na siya mo oy enough nga nagadeklara ka. Mahimong sa imong baba gadeklara ka. Pero gikinahanglan kaning ikaduha nga side sa pag-acknowledge, apil pud ni kaning makita o ma-acknowledge nato nga kita iya sa Ginoo pinaagi sa atong pamatasan, pinaagi sa atong pagkinabuhi, dili pinaagi sa baba lang. Munang ingon ang Ginoo kining mga tawhana nagpasidungog sa baba lang, apan layo ilang kasing-kasing, layo ilang pagkinabuhi kanako. Mateos 7:21, dili tanan nagatawag, nagadeklara, nagaangkon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. So kung atong tan-awon, importante ang pamatasan usab nga ma-recognize ta nga ikaw na ay Ginoo sa kinabuhi. Amen. So kung unsa ka importante ang pagdeklara sa imuhang Ginoo sa imong baba, importante pod kining pagdeklara diha pinaagi sa imuhang pagkinabuhi. Nga dili mahimong mapaulawan o mapakaulawan ang atong Ginoo. Pinaagi sa imuhang kinabuhi nga murag dili man liwat-liwat atubangan o sa kinaiyahan sa Ginoo. So mao na nga importante nga atong masabtan nga kaning duha dili siya pwede bulagon. Kung nag-ingon ka nga naa kay Ginoo sa kinabuhi, kinahanglan magkinabuhi ka sumala sa prinsipyo, pamaagi o pamatasan nga ginapakita sa Ginoo. Amen. Kung naa kay Ginoo ba, kung nagaingon ka, nagaangkon ka nga naa kay Ginoo, ug kung ang Ginoo naghari sa imong kinabuhi, kinahanglan nga imong ibandilyo, imong ipaila nga ikaw na ay Ginoo sa kinabuhi, nga dili ka maulaw unsay ikasulti sa mga tao mahitungod sa imong pagtuo, nga dili ka maulaw og mahadlok nga yaga-yagaan o bugal-bugalan. Ang Biblia nagsulti bulahan katong lutoson, bulahan katong biay-biayon, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan.
Ngunang gisulat sa Biblia sa Mateo chapter 5, kung basahon nimo na from 3 to 12. Kung tan-aw nimo nang unsa ka bulahan ang tao nga biay-biayon, lutuson, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo. So obligasyon sa tao nga nahigugma sa Ginoo nga iyahang ipadayag nga ang Ginoo iyahang gihigugma, ang Ginoo iyang hari, nga dili siya maulaw mo angkon, nga siya na ay Ginoo siyang kinabuhi. Munang ipakita nato sab nga naatay Ginoo sa atong kinabuhi. Ipakita nato pinaagi sa atong kinaiyahan ug batasan nga naa di ay tay Ginoo sa kinabuhi. So unsay ilhanan karon nga kanang pamatasan ni subay sa pamaagi sa Ginoo. So simple ra kaayo, gisulat sa Galacia 5:22 nga ang bunga sa espiritu naa dapat sa atong kinabuhi, naa dapat sa atong kasing-kasing. Are you listening? Nga ang bunga sa espiritu mao'y naglihok sa atong kinabuhi. Dili dali ang pag-aplikar, ang pagkinabuhi nga Dios noon, dili dali. Dali ra ning isulti nato nga Dios noon ta. Amen. Bisan gani og wakwak mo ingon og in Jesus name. Bisan gani ang pinakadaotan nga tao mo ingon og Ginoo ko. Pangutan-on nimo sila, kaila sila ni Jesus. Halos-halos nga mga Christian belief, bisan laig denominations. Kung pangutan-on, basta nagdupa na gani na sa cross, moingon dayog si Jesus Christ. Pero ang pangutana din na, ang ato bang kinabuhi, nagsubay ba sa sistema o sa sit-up ni Jesus Christ? So mahimong ma-deny na to, ma-deny, but pasabot, wala na to giangkon, reject na to ang Ginoo. Pinaagi sa atong binuhatan nga dili man mahimong naliwat sa Ginoo ba. Ang Ginoo atong amahan, moingon ta pananglitan, sama atong mga Pariseo nga niingon sila, niingon si Jesus Christ nga liwat mo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Perte nilang sukua. Ingon sila, Dios ang among amahan, dili ang yawa. Ingon si Jesus Christ, kung ang inyo pang amahan ang Dios nga akong amahan, inyo unta akong higugmaon og dawaton apan nagtinguha mo pagpatay ka nako. Hallelujah. So sayon lang pag-angkon apan ang pagpakita to justify nga naa kay Ginoo sa imong kinabuhi moonay lisod nganuman awayon man nimo ang imong daang pagkatao. Kay naa man tay daang pagkatao sa atong sulod. Sa dihang nidawat ta kay Kristo Jesus, nidawat ta siyang pagtulunan. Sa atong huna-huna, naa natay Ginoo kunuhay. Apan kinahanglan nga awayon nato tong daan natong pagkatao mo nang sa dihang naa na kay Ginoo na nay duha ka kinaiyahan nga naga-operate sa imuha. Nga matud pa ni Pablo, adunay duha ka batasan ug kinaiyahan sa sulod nako nga nagaaway kanunay. Nganong nagaaway man? Kay ang imuhang daang pagkatao dili magpalkansi. Apan sa diyang naa na ka sa Ginoo, moingon man ang Ginoo, ang iyang pulong nagsulti man, ang Holy Spirit nagdasig man nga magpaubos, nga magpailob. Munang giingon sa Revelations chapter 3 verse 10, sanglit gituman mo man ang akong pulong, ang akong sugo nga magpailob ka. Ilikay ko ikaw sa kalisdanan nga ibukbo sa tibuok kalibutan aron pagsulay sa tanang tao. So gikinahanglan nga atong masabtan unsa ka importante ang pag-angkon pinaagi sa pagkinabuhi
Kay the way we live, atong ginaangkon nga iya ta si Ginoo kung ang atong kinaiyahan o ang atong batasan, Dios nun. Daghan buutan nga tao. Apan dili na siya enough ang buutan. Ang gikinahanglan sa tao, mahimo siyang balaan. O ang makapabalaan nato ang ato arang Ginoo. So kung ang Ginoo na sa atong kinabuhi, ang Ginoo na sa atong kasing-kasing, nan mahimo ang atong kinabuhi, mahimong balaan atubangan sa Dios, dili tungod nato kun dili tungod sa Ginoo nga nagpuyo sa ato. Amen. Og tungod kay ang Ginoo nagpuyo sa tua, dili pwede nga dili ka mahimong magpadayag nga ikaw anak sa Dios, nga ikaw nituo sa Dios. Mahimong adunay magpadayag pinaagi sa kasina og sa pagpanghambog, nga pagpasundayag nga sila na ay Ginoo para ingnon sila nga buutan relihiyoso. Pero kanang buutan og relihiyoso dili na dawaton atubangan sa Ginoo. Muna ingon ang Ginoo, be holy for I am holy. Are you listening? Praise the Lord. Hallelujah. So tan-aw nato karon ang atong kinabuhi. Nga kanibang duha nga matang sa pag-acknowledge sa Ginoo nga kita iya sa Ginoo, munang ingon ko kaganina sa ato ang opening statement nga ako anak sa Dios, ang akong kinabuhi iya lamang ni Kristo og si Kristo alang kanako, walay labot ang yawa nako. So by acknowledging the Lord Jesus Christ as King according to your mouth, you should mean it nga dili lang sa baba kundi sa pagkinabuhi usab. Siya ang hari. So kung siya ang hari but pasabot, dili na ka magbuot-buot sa imuhang pamaagi sa pagkinabuhi. Kasi siya naman ang hari, siya naman ang magbuot. So pagka naay mo bikil nimo, ingon ang Dios, ayaw panimalos. So dili na ka manimalos. Sadyang na mangayog tabang sa imuha, ingon ang Biblia, pag mong gihatagon, pag maluluyon, kindness, pag maaghop. So dili ka pwede nga maghinakog. Praise the Lord, nasabtan na to. So ingon ang Biblia, do not love the world or anything that is in the world. So dili ka mag-apil-apil sa kahilayan. Dili ka mag-apil-apil sa tanang mahimong gikaligot-gutan sa Ginoo. Daghang mga panahon nga nahimong mapandulta, masipyata. Na daghang panahon. Pero kabalo mo ang pinaka-importante nga gipangita sa Ginoo sa tua, nga kaantigot ta mo angkon ngadto sa Ginoo. Nga Lord, nasipyat ko, Lord, nakasala ko. Sa Ginoo ka, matud pa ni David, sa imuha ko nakasala Ginoo, og kanimo ako nangaliw po. Kaya nga naman, sa imong mga sipyat, ang tao dili kalimot, apan ang Ginoo pag mo pasaylo siya, papaso niya ang imong mga sipyat. Are you listening? Pag sa tao ka musulti sa imong sipyat, marites ka. Itabi ka. Apan kung sa Ginoo ka mo ingon, Lord, nakasala ko, Lord, nasipyat ko, Ginoo hinluoy ko, Ginoo pasaylo ako, and since then, magsugod ka pag kinabuhi, sumala sa kinabuhi nga minanduan sa Ginoo. Sumala sa kinabuhi nga mahadlokon sa Ginoo, dili lang sa ba'bara. Daghan kayo nga Kristohanon karon sa ba'ba perting ninduta. Maayo mo explain og pulong sa Ginoo, bikla. Hallelujah. Nasabtan na to. Bisan na ganig mga pastor, nganong bitong na mga pastor mang away-away, magdemandahay, nagpaila na nga naapay prinsipyo nga nag-operate nga iyahang prinsipyo, dili prinsipyo si Ginoo. Nasabtan na to. Sa diyang niingon ang Ginoong Dios, ayaw pagdumot. Dili ta magdumot. Munang ingon ang Ginoong Dios, kung ang usa ka tao nag-ingon siya nga ako na ay nahigugma sa Ginoo, unya nagdumot siya sa iyang isig ka tao, ingon ang Biblia, bakakon siya. Wala siya ang kahayag.
kay ang Dios gugma man, so ang tanan nga angkon, nag-ila, nagpadayag nga siya iya sa Ginoo, kinahanglan magpuyo diha sa gugma. Munang gipadayag din sa unang Juan. Pasahon na to, ha? Basahon na to. Unang Juan Kapitulo 3 versikulo 11. Unahon na to sa 11, ha, padulong sa 18. I hope nga nagsunod mo sa kuha. Kamo nagsunod po mo, ha. Sulat ninyo, ha. Kamo nga nasa virtual. Ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan, mao nga maghigugmaay kita. Dili kita manundog kang Cain nga mipatay siyang igsuon. Si Cain iya si Yawa. Tungod kay si Cain daotag binuhatan. Gipatay niya ang igsuon nga matarong og binuhatan. Busa mga igsoon, ayaw katingala kung dumtan kamo sa mga tao nga iya sa kalibutan. So dili ta matingala kung daghan maglagot sa ato. Nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kay gihigugma man nato ang atong isig katawo. Apan ang wala mahigugma anaa pa sa kamatayon. Ang nagdumot siyang isig katawo mamumuno. Ug nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato, pinaagi niini atong maila ang tinuod nga gugma. Busa angay usab kita nga maghalad sa atong kinabuhi alang sa atong isig katawo. Unsaon man pag-ingon sa usa ka tawo nga nahigugma siya sa Dios, apan nagdumili siya pagtabang sa iyang isig katawo nga naa sa kawadon. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. So nasabtan na to. So din na pa lang kinahanglan nga ma-acknowledge maila nga moingon ang Ginoong Dios ato nga anak jud di ay nako ni kay ang ayang batasan o ang akong batasan maumaora. Amen. So tan-awon daw nato ni atong batasan og kinaiyahan nga ni justify ba ni sa ato ang pagsulti nga kita iya sa Dios. Muna ingon siya pagkadili nato na iangkunon o kung dili makita, di ba sa Mateo 7:21 ingon ang Ginoo, wala akong makailakan ninyo. Nganong wala giangkon sa Ginoo? Ang baba nagasulti mahitungod sa Dios, apan ang batasan o kinaiyahan sukwahi sa pamaagi sa Dios. Ingon siya, wala akong kailakan ninyo, pahawa ka mo, mamumuhat og dautan. Kung dili gani ilhon sa Dios ang usa ka tawo, buot ipasabot, wala makita ang kinaiyahan sa Dios diha kaniya. Kay ang barometro nga kita iya sa Dios, ang kinaiyahan sa Dios anaa kanato. Amen. Na makita ninyo na nga naagyoy karakteristik sa amahan ngadto siyang anak. Munang makaila jud ka aside sa bugso ng damdamin, lukso ng dugo. Mailhan jud nga naay pagkaliwat-liwat. Nasabtan na to. Sa duha lang man ang atong pwedeng himong amahan diri, ang Dios or ang yawa. Unya kung ang unsay may ilhanan, kung ang ato ang kinabuhi ilalom pa sa kagahom sa kangitngit, ilalom pa sa kagahom sa yawa. Okay. Unang Juan Kapitulo 4. Sulat na nyo. Unang Juan Kapitulo 4. Maghigugma ay kita kay ang Dios. Ang unang nahigugma ka nato. Kinsa daw unang nahigugma ka nato? Ang Dios.
Kung may muingon na higugma ako sa Dios, apan nagdumot di ay siyang isig katao, bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kun wala siya mahigugma siyang isig katao nga makita. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab siyang isig katao. So sa tuwa sa ladder to heaven, dili man na deny na dili na to ma-deny na ay nagpakaso sa ato, na ay nagdaot sa ato. Pero unsay atong ginapakita? We will respond not according to the flesh. We respond according to the word. Yun ang Ginoong Dios nga. Pagpaubos ta, so moatubang ta sila ha, inig-atubang nato dito sa ila ha, atong ginapakita ang pagtimbaya pinaagi sa pagpahiyom. Apan sila nang gimugot inig-atubang nila sa ato. Murag kapaakon. Dili ta pwede mo balo sumala sa pamaagi nga ilang ginapakita. Kay ang giingon sa Biblia, kung magpinahitay kamo sama sa mga mananap, mga laglag kamo, siguraduha nga dili kamo mahurot pagkalaglag. So ang gipakita sa Ginoong Dios, mga kinahanglan nga ato siyang angkunon, dili lamang sa sulti, kundi kinaiyahan usab magapadayag nga kita iya sa Ginoo. Nasabtan nato. Kinahanglan nga ang atong batasan ug kinaiyahan musubay sa sistema nga ginapasubay sa Ginoo. So karon, nganong gitagag emphasis sa Ginoo ang gugma? Kay mao ni siya pinaka absolute virtue nga kinaiya sa Ginoo nga gusto niya ato ang makinaiya. Kaya diha sa gugma ana ay pailob. Diha sa gugma walay pagdumo. Diha sa gugma nagtabon sa daghang mga kapakyasan. Ang Ginoo nahigugma sa tanang tao ug nagpailob sa tanang tao. Munang wala pa siya nibalik para ang tanang tao muadto ngadto sa paghinulsol ug pagbiya sa sala. Munang ni anhi siya aron ipadayag ang iyang dakong gugma sa atoa. John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only begotten Son. There is no greater love than to lay down His life. Walay lain nga pinakadako, dakilang pag-ibig. Ginapadayag sa Ginoo sa atoa, yang kinabuhi ang gihatag sa atoa. Gisabuta sa Ginoo kapilat ta mapakyas mo nasultihan ta mo. Kadaghan ta makasala. Kamo nga naa sa YouTube, kadaghan ta makasala, kadaghan ta masipyat, kapilat ta gipasaylo sa Ginoo. Kadaghan pod. Nagpailob ang Ginoo sa tuwa, nagpailob siya. Nganong dili ta kapailob? Nganong dili ta kapasaylo? Are you listening? Maunang ginapakita sa Dios sa tuwa, unsay dapat natong buhaton. Ingon siya, ang muangkon kanako, ang kunon ko usab. Apan ang dili mo angkon kanako, dili ko usab ang kunon. Ang dili mo pasaylo, dili ko usab pasayloon. Munang kani nga pagkinabuhi, wala ni nagpaila nga basta kay pastor. Ang pastor matagak gyapon ani nga kinaiyahan og batasan. Pero ng mga pastor o mga leader sa relihiyon nga madinomtanon gyapon. Mabitaw nga, keep on praying. Kinaamang yung mga lalis-lalis sa mga managsuon. Sa pag-spiritual, na yung mga lalis-lalis, na yung mga luod-luod, na yung mga away-away. Ako nga amahan, mag-ampur ako sa amahan po na ito nga labing balaan. Lord, ikaw na bahala magpasabot sa ila. Because I am in the neutral ground. Because ang matag-usa, pinangga man nato. Hallelujah. Nasabtan na to. Murabag sa atong anak, di ba? Mag-away ng mga anak. Ang amahan, dili man pwede mo dapig sa isa ka anak. Kani. Neutral na siya. Unsa man yung giawayan? Uy, nag-away day mo sa lollipop. Mana. Nag-away sa dulaan.
Sige, sige, palitan na nato ng dula. I-share lang na imong dulaan. Ana. Ngayon kung mga babae nga anak mag-away sa sanina, mag-ilog sa sanina. Mo nang kung babae mong mga anak, apuron nimog sanina. Hallelujah. Praise the Lord. Mag-away sa usa ka butang. Di ba? Mag-ilog sa usa ka butang. Nasabtan ko ninyo? So naagi kinahanglan isa nga mupaubos, mupailob. Pagkay balo ba mo kinsay mo kasagaran mo pailob? Kadtong hamtong. Amen. Hallelujah. Palakpak tong mga hamtong na be. Din na sa YouTube kamo nga nagalantaw. Diba? Ang magulang ug ang manghod. Ang manghod ba'y mo paraya o ang magulang? Wala. Ha? Wala. Munang giaway ko sa akong igsuon, ako arang giparaya. Sagdahan ra na ako akong igsuon. Kaya bisa kung saon na ako, igsuon man gyapon ako siya. Kasi kung saon niya, di man ako siya pwede dumtan, di na ako siya pwede nga sumala sa iyang ginapakita ako ang tumbasan. Kaya ang tinuod nga gugma, muoy paglimot. Ang tinuod nga gugma, muoy paglimot sa tanan nga gihimo niya nga maot sa imong kinabuhi. Muna ingon ang Ginoo, bulahan ang tao kansang kalapasan. Gipasaylo na sa Dios kansang mga sala, dili na niya hinumduman. Ang Ginoo pag mo pasaylo, that is the characteristic of God nga dapat natong i-practice. Ang Ginoo pagka mo pasaylo, dili na niya sige handum-handumon. Kita kung mo pasaylo ta, napud na ikaw sa una ra jud ka ba kana imong batasan sa ana ra jud ka sa una ba. Di na gyapon ta kalimot, ma-refresh na pod. So try to forget everything and continue sa unsay giingon sa Ginoo. Ipakita na to sa Ginoo nga Lord, dili ka mahimong maulawan sa akong kinabuhi. Amen? Nasabtan? So, ang pag-angkon o pag-ila o pag-acknowledge, mauni siya. Unsa man. Okay? Paminaw mo ha. Sa baba, sa pagdeklara nga kita, anak ta sa Ginoo. Dili ta maulaw. Ikaduha, atong ipakita nga kita, tinuod, nga anak sa Dios, pinaagi sa atoang batasan o kinaiyahan. Unsa nga matang sa kinaiya, kanilang isa atong i-master, paghigugma ay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, ingon ang Dios, paghigugma ay usab kamo. Ingon nga mga managsuon. Amen? Hallelujah! So kung imuha day ng asawa, ang tawag ana, beloved sister wife, di ba? Kinsa man ang beloved husband nimo, imo ba na? Beloved brother husband. So, igsuon pa, bana pa jud, di ba? Nasabtan ko ninyo? Muna nga, dili pwede nga awayon sa asawa ang bana o ang bana kulataho niya yang asawa kay aside sa asawa o bana, igsuon pa jud diha sa Ginoo. Amen? Nasabtan? So dili pwede nga imong pasakitan imong asawa, imong singhagan. Dili ni mo pwede inon nga bulok ka. Hallelujah, nasabtan nato. Kay ato siyang igsoon. So ipakita nato. Anayop nga natay nakutlo, napunit karong gabi una. Amen. Praise the Lord. Let us pray. Father God, salamat sa kahigayunan, Ginoo, nga imong ginapadayag kanamo ang imong pulong. O salamat o Dios nga mahimong makatuna namo
ang pag-acknowledge kanimo dili lamang Ginoo sa baba kundili sa pagkinabuhi usab. Lord, ang tanan nga naga-subscribe, naga-tan-aw kanamo sa YouTube, I hope, Lord God, nga aduna sila'y makatunan, masabtan every now and then nga sila nagapaminaw, naga-tan-aw, naga-subscribe sa nini nga channel. I-bless nimo sila, Lord. Bisan pa man ang tanang member sa Ladder to Heaven Ministry, virtual ministry, O God, I release the grace of blessing upon them, Lord God. Touch them, renewed us, O God. Create in us a clean heart, a pure heart, a brand new heart, a brand new spirit. Salamat, Ginoong Dios, nga dili mo lapos sa pikas dalunggan ang tanan nga among nadungog karong gabi una. In Jesus Christ's mighty name. Amen and amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo.